Salamat. Mayat na ito'y mulak asabaw. Yun lang ta medyo naruutan dan. Ay, nagikatak man kiti iti out. Pagbaknangan to na ito'y numaapit. Mabalinak tumot siguro na mga asawa. Tanay, mababaa ka na kaon. Angam, sapay lang ko matagtultuloy da ito yung aswerte. Iti kasta, agtultuloy mo ti kwarta sumrek kanyak. Kasla itay, nagbayad man yung buyer ko iti 2,000 pesos is. Mamaw! Ha? Abi nga da ka dita? Nangig ko amin ang kwaraw. Isuasan ka na makapaglibak kanyak. Abay. Agam sakbay na flowers for you. No kaya't mo ikang kamay di sa Laban, ka. madi. Ako nga di airpat mo. Agam magure ka kwaraw. Ha? Di kaya damag no apaya tilno ti shortpan ko kaskada niktay ka. Ay, win nga paiso, apay ang nakaliktay ka. Siguro, mga nakaitibunyag anya, wano kasar. Wrong! Ha? Anya nga itinagniktayam. Gaputa nagniktayak. Kata agaplayak namin iti trabaho ko araw. Trabaho? Why, namungkat dadataya nagaplayak akas reporter. Reporter ti radyo. Asaan lang ang radyo Anya nga raw. TV pa TV, why? Ang mga nasabali at TV. Mga na tuberculosis. Sa bali mo data na ko araw. Nya Kaya ko asawin ti TV. Dati ngayon mong dati mabuyboya iti news ti kapamilya kas kada kapusaw. Why? Kasjay! Oh? Ano Ang mga kaya no- nukat? I-report ko pa'y amin dato yung amulam. At dati parikot ko araw. Anya nga iti parikot mo. Naskay nga dati kwartak amapan iti syudad ti Manila. Ay, siyempre mo tama pang ka Manila. Wang kukwartam awanin ha. Ang amok nga dati kwartam. Awang kwarta. Adda, saan ka ama kapaglibak kanya kun kwaraw? Gapo tanangid ko itay, nga istorya di tabagem, Kasasa di tabagem, nga dati nagbayad kun ka iti kwarta. Sus, nabistuak Talaga nabistukan. Iso nga agpabulod ka man kwaraw. Di ka danag kwaraw. Dapaman amaalak iti day trabaho. Ipasyer ka iti intiro alubong. Ha? Mayata. Mayat talaga. So, pautangan ako na iti 4,000 pesos. 4,000? Wala. Pamasahe. At application form ko. Agpay di akpay. Merienda. Pagturugak nga iti Manila. Aghutilak pa'y pagatang ko ti brief. Media, sapatos, kaskada. Nagadumat tayo. Sungar nga 4,000 pesos. 4,000 pesos. Wala talaga, basta syudad ti Manila ti Papanam. Ado talaga tinaskin nga ramata makwarta. 4,000. Aguray ka. Apay, 2,000 lang dyan bayad ti buyer ko ito ya. 2,000 pesos. Wine. Manot-utangin ka. 4,000. 4,000. Di dapat ti balance mong 2,000 pesos. Wine. Munti nga rin di 2,000 nga balance mo. Basta bayada ma. Wen, bayada ka pa man nga ang kakwarta ibay ko adaguskin ka. Oh, makitam 2,000 lang oh. Ay, uwi na niya. 1, One. 2. Oh, awanin. Kamanak. Ita. Natitidamagin ka kwarog. Sakbay nga ang sinata, Oh, Mano ti bulbuldakin ka? 4,000. 4,000. Isublikin ka ti 2,000. Oh, jay intad ko tatay. Wine. 1, 2. Di quit stand. Wine. Di i-balance mo nga 2,000. 2,000. Ay, Una. ulan niya. 1, 2. O, di quit stand. Awan utang kaon. Aguray ka. Apay manay. Kasla na sweetie ka kajay Apay na sweet. Ulitek. Kwaro ga ulitek. Oh, Mano ti bulbuldakin ka? 4,000. 4,000. Mano intad mo? 2,000. Mano ti balance mo? 2,000. Di, tinautang ko 2,000. Wine. 1, 2. Di Iwalit balance ko mo. nga- Aguri ka di balance mo nga 2,000. Ayun niya. 1, 2. To. Mano utang ka? Awanin. Awan balance mo magtime. Awanin. Di quit stand. Yay! Yes, awan utang ko na. Babay ko na, okay, nagyaman na. Yahoo! Wow! Ay na, goodbye, Philippines. I will go to Manila. Aguray ka.
4,000, 2,000. Balance at 2,000. Which, ni. Madia. Nagulangan naksamot ijay. Ay, madida ito ya. Tataba daw! Awanin. Panan na ngayay. Mapangkano agaplay a reporter. Di pa ikat. Panawan nak dito yung kabildatan ngag may maysa. Wala nga rodin asawak. Panawan nak pa ni tataba daw. Ay, madida ito yan. Agbati kayo ada kayo asabong ka. Tama pa anak met iji Manila. Nakmat agaplay a reporter. Tatabadong! Orayin nak! Tatabadong!